Tuklod na ako ni mga ka-idol kay galit naman patay mga ka-idol. Nangita tag lugar mga ka-idol ka kuan. Kaplastaran ka lang dili ta makadisturbo mga ka-idol. Dili tadi na pring kalsada mga ka-idol magkuri-kuri sa motor kay serbatuan man ta mga ka-idol madakpan ta. Mangita kitag lugar mga ka-idol nga dili ta makadisturbo sa kalsada mga ka-idol. Hangak mga kinabuhi sa tricycle driver mga idol. Diya mga idol na ibakante diya. Diya lang ako magkuri-kuri. Mga mong kinabuhi mga idol. Tanaw na ito kung sa'yo diferensya mga kaidol. Huwag mo andal mga kaidol. Pagod siya mo andal mga kaidol. Testingan ako nigtan away ang hunsoy-hunsoy sa spark plug mga kaidol. Ako nguso ng spark plug galing nga diri diferensya mga kaidol ba. Galing siya mga kaidol. Hunsoy-hunsoy sa spark plug. Usahay ang wire mga kaidol. Ang wire dili siya makasinto kay mga kaidol, labi na nga pudpud na ang wire mga kaidol. Kunya muluag po ni siya. Maluag dili mahugot pag-ayo muluag. Magdili di siya makaandar mga kaidol. Walang testingan ako mga kaidol, galing mo na diferensya mga kaidol. Kay bago pa man gud ako naghinduan ng spark plug. Galing ka ni diferensya wala maduot ang wire ba niluag. Kay kadugayan mo kung dagan-dagan mga kaidol mo luag mo gud siya. Kinahanglan gid siya mahugot. Mura na ni siya kuan mga kaidol na i-trade ba nga mahugot gud siya. Testingan nato mga kaidol galing mo na diferensya mga kaidol. May nagmuandar ni mga kaidol kay ihangak na ko kumurang mga kaidol. Kaya maluoy Ginoo mga kaidol, mga andaran ni mga kaidol, ano makapalit og bugas mga kaidol.
Andara gid sa mga kaidol, mao ra gid diferensya mga kaidol. So akong i-share na ko ni sa inyo mga kaidol, may na lang naapod mo yung nahibawan sa akong vlog mga kaidol. Akong i-share sa inyo nga kung na magpatay-patay ang motor, ako ano na ang spark plug kanang hunsoy-hunsoy spark plug usay mo luag na dili mo hugot. Kinahanglan tanawon yung mga kaidol inyong hugtan ang kanang hunsoy-hunsoy sa spark plug. Kanang dili kay mahugot pa magana mo sa kaluag. Kinahanglan tuyokon og sakto kanang mohugot. So mao yung dahilan mga kaidol nga anong wa mo andar mga kaidol niluag ang anang wire sa kanang hunsoy-hunsoy sa spark plug mga kaidol. So ako i-share ni sa inyo mga kaidol para makatabang po ko sa inyo mga kaidol para naapod mo yung mga katunan sa akong pag-vlog mga kaidol. So masayro na ta mga kaidol kay andar na mga kaidol. Or to mga kaidol basta dili mo andar. Istingil ako ang kuan hunsoy-hunsoy sa spark plug kaling niluag ko. Tama na ma'am. Ha? Ali. Masayro na ta mga kaidol kay nianda naman. Ha?